XFM Express Balita. Express Balita. Gisaysay ni Jovelyn Alisoso kabanay sa mga biktima kung nganong nahimo sa iyang iyaan ang paghilo sa 4 anyos nga apo o sa kaugalingon nga ni sangpot sa ilang kamatayon. Sa pakighinabi sa XFM News Team, ngadto kang Alisoso niadtong Lunes Agosto 17, di butiyag niini nga posibleng nahimo sa iyang iyaan ang paghilo sa apo o kaugalingon sa kahadlok nga dili na niya mabuhi ang apo human ni layas ang iyang bana. Kay paghuman manggod nila og away, ang iyang bana nang namutos ug ning lakaw nga nagdala og mga sanina, murag huna-huna guro niya nga dili na sila balikon. Biyaan Mabiyaan na sila. Nahadlok si Murag ana gyud siguro. Nahadlok siya nga dili na sila, wala na mo suporta nila pagkaon. Subay niini sa wala pa nahitabo ang insidente niadtong Agosto 13, matod pa nga niuli ang bana og naglasong og gigukod ang maglola og sundang hinungdan niya nagtago sila sa may truck ay na sila ng gawas nga nakaabot na ang mga pulis. Ang iyang bana ni uli unya nagmaoy gipangguba ang ilahang mga baso, plato, giyag-giyag daw ang bugas nga maumao pag daw to nila para bulong agon pagkabuntag. Dayon giguko daw sila og sundang nanagan sila paingon sa kuan sa dump truck. Dito sila nanago, unya na sila ning gawas nga niabot na ang mga pulis. Samtang nibutyag matod pa ang bata sa iyang lola nga gusto kining moapa sa nitaliwang inahan og nagpatimpla og gatas. Hinungdan niya nakahuna-huna ang lola nga sagulan ang gitimplang gatas og hilo sa ilaga ay naghilo usab sa iyang kaugalingon. Niana man daw ang bata nga moapas daw siya sa iyang mamag Kim. Unya kini day akong iyaan nagpalit na day ni duha ka sisi nga hilo sa ilaga. Nahuna-hunaan niya nga nangayo ang iyang apo og gatas. Niingon man iyang apo nga moinom siya og gatas, hutdon daw niya ang gatas nga gikutaw sa iyang apuhan og moapas daw siya sa iyang mama Kim. Dayon painom niya ang iyang apo og gatas nga naay hilo sa ilaga. Pagkatumba sa bata ay hapon din siya niinom sa iyaha. Nadala pa sa tambalanan ang maglola apan nabugtuan sa kinabuhi ang apo mga alauna sa kadlawon sa Agosto 14 samtang nitaliwan ang lola mga alas 4 sa hapon sa susamang adlaw. Nasayran niya makaluluoy ang nadangatan sa maong bata human ang inahan ni ining ngilngig nga gipatay sa iyang amahan nga nakuhaan sa CCTV camera niadtong bulan sa Marso 2023. Hinungdan niya nagpuyo kini sa iyang mga apuhan. Hustisya ang gusto nga makabot sa mga kabanay sa mag-apuhan nga manubag sa balaod ang bana kay dili niini mahimo ang paghilo kung dili tungod sa binuhatan sa bana. Mga katropa, kape ba nga healthy imong gipangita? Mag Santon Plus Coffee Mix ka na alang sa nakahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Rustong Villafranca, XFM News. XFM Report. Balitang lugar.